Kagalaan, kumusta? Ug ang Dios magapanalangin sa imong kinabuhi. So karon himo lang ko aning maong bupo nga vlog, no? Agig tubag sa mga statement nga gipuy-an ning atong igsoon. Wa man ko makaila ani taga-asa ni or asa, pero nakakita lang ko sa iyang video niya. Ako nakita nga medyo daghan kayo og mga pagtuis ang iyahang ginasulti, ug wa gid siya magsulti sa linyas kung unsay context nga gisulti sa Biblia. So manghigala atong paminaw ng iyang statement ug aniya ang iyang mao video. Guys, bantay mo sa mga tinuhuan nga gagmay rag membro. Ngano man, kay kanang tinuhuan na piki gina panalitan. Kanang simbahan nga membro raw sa kalibo 2,000, 5,000, 10,000. Di gyud na mao tinud nga simbahan, guys. Ngano man, sa Biblia, ang simbahan nga iya ni Kristo gyud 3,000 kada adlaw ang nadugang sa iyong pundok nga nangaluwas. Sa basa na nasa buhat 4 versikulo 41. Nya kana simbahan nga sa kalibro ay membro sang gatos o sa kamilyon. Di na mo tinuod, guys. Nga naman, almost 2,000 years gisugo ni Kristo ang mga apostoles panglakaw sa tibuok kalibutan. Yang membro ra sa kalibo. Samutan ang mga simbahan nga, tuloran mo membro, 5 membro, ang pamilya halos di pagyamadani. Di ginaya ni Kristo, guys. Nga naman, 3,000 kada adlaw na dugang sa pundok. Muna bantay mo, labi na kanidis, bantay mo ganyan tinuhuan. Nga naman, perti ganang piki, ah. Kung napay piki sa China, mas labaw pag kapiki na iya, ha. Muna bantay mo na, guys. Nga naman, kag di mo magbantay na, mailad yun mo. Nya mailad, malalo mo na impas inyo ang halad diha natunong sa maling tao na Isaiah 61:6 agtugis pare ninyong halad ayaw na atos mga pastor diha ayaw gyud ngano man piki na ng simbahan di ba niha ang simbahan nga ni Kristo dagdahan na gyud nang nadani ngano man first century 3,000 kada adlaw sa pundok dagdahan gyud kayo kanang simbahan pila ra buk membro muna ay gyud mo pa ayaw gyud mo palalo ay mo pasunto tor kamo mga pastor ay sad mo palabi diha ha pantay mo ha nya kana pita say naman na kana mga gagmay rag membro piki na daghan yung membro ang simbahan nga naman almost 2,000 years ago. So more to guys, update ato nataron sa La Libertad sa Negros Oriental nila tayong area diri. So kana ay mo palalo ka. Ay actor gitas para minaw. Okay? Sabtan ba? Ay gyud paminas pa. Okay, so mao to yang mga statement. So karon ato ang tinagsaon. Doon ako yung mga tulo ka major nga mga statement nga akong gikuha gikan siya nga moingon ko nga sayop ang iyahang paghimog basihan sa pag-ila kinsang tinuod nga iglesia o kinsang tinuod nga Kristohanon. Now atong unahon matud pa niya nga ang tanan nga mga gagmay raw membro nagmembro 160 or 100 or bisag 1 million matud pa niya dili na siya matawag genuine nga Christian religion. Kay matud pa niya nga diin sukad sa pagwali ni Jesus Christ ato makita nga dapat mudaghan na gyud no ang pero higala igsoon sultihan tikaw nga dili ang gidaghanon maoy insaktong basihan sa pag-ila kung kinsay genuine nga Christian or church. Akong basahon para sa imuha diya sa Matthew chapter 7. Kung naa kay Bible, ako gini siyang basahon sa Matthew chapter 7 verse 14 o 13 and 14. Now, matod pa din sa Bible sa verse 13, enter through the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it. Only a few find it. Sigpit ang dalan, padulong sa kinabuhi o sa kingharian sa langit. Ug jutay ra ang nakakaplag niini. Manahigala igsoon, kung moingon ka nga tungod kay gamay ang membro sa mga simbahan, nga tungod kay gamay ra siya, fake na siya. Pero sultihan tikaw, ang kang Jesus Christ, matud pa niya, gamay ra ang nakatultol niini. So di mo makita nga ang imong statement dako na kayo sayo kay dili majority, dili ang gidaghanon maoy sumbanan ato makita. O kung mayong kang gidaghanon din alkansi ka, kung mayong kang tungod sa inyong kadaghan ka mo'y genuine. Panangin mo hinumduman ang giingon ni Jesus Christ, gamay lang ang nakatultol niini. Buti pasabot ato makita din ha. Katong makatultol ning maong dalan, katong nagsubay sa kamaturan nga mga pagtulon-an nga gitudlo sa Biblia. Ug dili sa tradition, ug dili sa mga pamaagi sa tao. Ikaduha nimo nga statement, kada adlaw 3,000 ang nakabig.
diha ka nahimong dako na gid kayong sayo. Tungod kay sultihan tikaw no. Dili ka adlaw. Basahan lang gud ang imong gi-quote up diha sa Acts chapter 2 verse 41. Wala gid nimo masabti ang gisulti sa Bible diha sa Acts no chapter 42 nga klaro kayo diha nga matud pa ni Jesus Christ chapter 2 verse 41 I mean. Matud pa ni Jesus Christ diha those who accepted matud pa diha no sa Bible, those who accepted his message were baptized and about 3,000 were added to their number. Matud pa that day. 3,000 ang nadugang sa mga believers that day. Ni ana nga adlaw, wala mingon kada adlaw. Para imo masabtan, idritso sa verse 47. Praising God and enjoying the favor of all the people, and the Lord added to their number daily those who were being saved. Ang Diyos nagdugang nila adlaw-adlaw. Pero wala giingon din 3,000 kada adlaw. Diha nakadakong sayop no sa imong statement. I-correct lang tikaw sa imong sayop nga pag sulti mga statement no. Dako na kayo kang sayop. Dini kaduha ningon ka ang halad dapat sa pari. Okay? Sa Old Testament insakto ka. Pero sa panahon sa mga disciples dili pari. Tanawa, basahan lang gud sa Acts chapter 4 verse 34 ug sa 35 na akong basahon sa 34 ug sa 35 matud pa dinhi. There were no needy persons among them, for from time to time, those who owned lands or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet. Asa nila gidala? Sa tiilan, sa mga disciples. Ug angay nimo timan ang higala igsoon. Ato nga time, ang ilang offering wala gidala sa templo ngadto sa mga pari, ilang gidala sa tiilan sa mga disciples. So, unsay imong ikasulti? Dako kay kang sayo. Kay walay pare nga gi-appoint si Jesus Christ. No? Walay pare nga din gitawag ato makita nga din gihimo ni Jesus Christ nga disciples nga mo'y magdumala sa iglesia. Wala siya mag-ingon na pare dapat may magdumala sa iglesia. Kinsa nga gitawag? Mga apostles. 12 apostles. Ang pinakalas nga apostle si Apostol Pablo. Ato makita ang ministry ni Apostol Pablo, matag churches nga ma-establish, like for example, Corinth, sa Galatians, sa Ephesians, no? Sa Efeso. Ato makita, mato pa sa Bible, ang mga apostoles nag-appoint og elders, deacons sa matag congregation nga ilahang na tukod. Nya ato makita din nga wala dili priest. So diyan mo makita ang Christianity sa first century ruled by elders. Okay, so agig tubag no sa imuhang mga statement atong na-realize ug atong makita nga medyo wala kay mga basihan sa imong mga aligasyon. Okay? So why konkretong basihan ang imong mga aligasyon? Diha ra ka napukan sa imong kaugalingon nga mga statement. So higala igsoon ako moingon nga matuod nga Kristohanon kadtong tao nga nagatuo ug nagsalig kan Jesus Christ nga may kabag-uhan ang iyang kinabuhi. Okay? Na ay kausaban ang iyang kinabuhi nga nagsunod sa lakang ni Ginoong Jesucristo. Ang tinuod nga Christian, mao ni siya. Ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga iglesia yun. Nga nagsunod yun, kadtong nagsunod sa doktrina sa pagtulunan ni Jesus Christ. Unya sa pagi na masunod ang doktrina o pagtulunan ni Jesus Christ o sa pagtulunan sa mga apostoles, ang Bible. Dapat dili ta mogawas. Dapat dili nato dungagan ang mga pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Ang paghiusa no diha sa lawas ni Kristo mao pagpabilin diha sa kamatuoran. Ang kamatuoran mo ni maghatag nato panaghiusa. Kaya imposible kaayo nga makikhiusa ko ninyo nga medyo mix ang iyong mga pagtulunan, no. So ang pagpakighiusa no diha kang Kristo mao pagbarog diha sa kamatuoran. Okay, so daghang salamat ug ang Dios magapanalangin sa matag usa.